Pero So, ano, balik-balik ditapoy minat, siya. nakamotor man pininday. Doon na malamang kuwan. Ay, enjoy kang biyahe. Kung ano, maanad na. Ay, grabe, gwapo kayo lang. Dapit dire, oh. Na. Wow. Nya sa Pikas dito, Davao Oriental na, no? Oriental na diya. Oriental na dito, dapit, oh. Gwapo kayong bukid. Wow. Bibo kayo kay. Kaya kanang city nil galagyo. Bubi guys, dali mo kayo. Kita mo po siya. Bidan dan suy. Ah, enjoy guys si Bidan. Ah, dyan ka tulog, Pai. Ka Bidan, lakas sleep. Wala ka nag-sleep Bidan. Wow. Nanay ko ano, nanay plato oh, para sa parlor game siguro na. Magkano na nasa iro? Mabila ko ready na parlor game. Galing iro din yung patikan sa salami diri diri mo tulog. Pila ka nanan. Nausa pa rin yung tao, kaya itong meron yung atong meron yung mana diri kay mga anak. Narong oras sa taon na. Liko ka, lakas na ako, kay lalo na. Hindi pa. Kamu na yung nagpakuha na ng mga ligid-ligid? Sayang guys, sis natin. Maraming mga bisita diri oh. Oh, mga turista niyo. Muna yung tagiya. Muna yung tagiya sa kuan diri oh, beach resort. Kaniyang, saan niya siya, manager ni? Madaom na tanay agi niya. Pwede. ABC ka na pa. Duhol pa man dito. Ay, madaong. Kunya dito sa agi sa dai. Oh, dai. Sabay ba sila dito? Eh, basig sitahon ba ang mga bata? I'm here. Ang tulugan nila nila. Dito mo gina nila mo sakay. Sa duyon na tulo. Tulog po na Scooby. Nakuha sa view. Bago yung view. Kina bakit? May mo kagwan may ba na? Pakanan niya may ba? May. May mo kagatan niya. Ay, katong, pan ba nga ng latayan? Ito yan yan, ang kanan. $4.25 te. Sila? $4.25. Basta ka dako. Ragay mo. Rangay mo. Agay mo. Ya, pila ka. Pilay. Isa naman na dapat. Wala na siya ikuan. Wala na siya ikuan ng pilay mong tulo. Idra, tinaw ka. Pag kayong makain, nagumog tulo. Sakit mo siya, pero gulang. Hayakay ka mo. Kasi ibuan yung mata ba? Pagtulo. May pagtuluan o agok. Kung pagkakuman ang mga Manghuli nami guys. Start mo
mamuli namin. Ready namin ng mamuli. Kaya man namin panihapon. Hindi mo sudan, mang. Upis, lumpia, son, baboy, lubang isda, with dessert, mga bangka. Okay, so gwapo kayong dagat oh. Duol na. Ha? Sige tayo, magkuhan mo yung kanin duha. And the plate. Oh. Kubi. Ay, naman, kinang tawagan against the light. Dire may maligo daw guys oh. Dire maligo si Kubi sa iyang 11th birthday. Apo dire kay Landong. Oh, Unlimited landong. nya kinamang dagat. Dili siya kayo kan jud nga bunbuntanan pero tinaw siya kayo. Oh, semi white sun man pud siya. Ilang cottage dire dili pud nindot pero ang nindot dire kay naa ka sa ilawom sa kahoy. Dire ako na ikadulaan ng mga bata ilalim sa shade sa kahoy. Sulandong kay siya oh. Nindot lang kan pa dire balas pino. So okay na ni si Magong? Okay na ni? Ah, okay na daw sa iya daw. Wapo po na dia mo. Kamay lang dia. Okay na ni kay tindahan mo gud wapo ni, no? Ito wala mo tindahan gud dito. Sa kuha ni guys, sa tawag ni sa Mabini. Mot say pangalan ni nga beach. Tambol beach. Simple ra siya. Dili kay siya gwapo gud pero ang nindot diri kay mingaw. Dili daghang tao. Yeah. Makadula ang mga bata diri kay na sila taas nga balas sa dulaan. Ang importante ani kini. Kay ni to pasilong ang mga bata, ya dula. Mas may nakalindutan ni jamba. Pareha ra ni dagat dito sa aning kon. Nagindi ka ang sikat kay dai ginaliguan. Kuan. Malak ha? Beach view. Yung sa gas. Pareha ra ni atinaw. Pero ang katong sa beach view sa gas wala lay rato. Oh. Ana lang. Layo mong guni sa kuan, layo ni sapa ba? Layo man. Layo man sa pa. Ito kuan pura-pura sa pa. Oh, kato. Basa ka bi. Unahan ani guys, pantukan na ni. Dia pantukan na dia sa Tibagon. Rindero sa pantukan ug sa Mabini. Tibagon na nga part. Na murag isla dito sa unahan. Kini Samal ni. Samal Island. Diha guys sa unahan na resort diha nga bag-ong gi-develop. Indot po diha kadaghan kay kahoy. Pero daghan lang kayo kuan kay magdako-dako man sa area daghan og cottage. So Layo. oh. Ang kuan lang diha kay daghan pug tao. So dire jud ang pinaka the best para sa moa. So sa ganahan maligo diri no. Suroy lang mo diri. Bye bye na bi, bye bye.